Imong dal-on ang imong buhing halad, imong buhing lawas sa balay sa Ginoo. Balan! Hinampunon at umayan sa Ginoo nga mao ang atong espirituanong pagsimba. Mao na gitawag og espirituanong pagsimba because we really believe nga ang presensya ng Ginoo naa sa tanang dapit. Bisan nato siya makita, bisan nato siya mahigap. Katong pagpahuman, human nila pangahoy nga igsuon. Nisugod na sila pagtungas sa bukid. Diin sila maghimaya sa Ginoo. Ang nakapanat kay pirti pa kung layo ah. Pagka ikatulog ka adlaw nilang gutos, ay hapa nakita ang bukid sa Moria. Amen. Ang mga Kristohano, mga igsoon, pag mag-ulan, ang huna-huna, moingon na, "Musimba ko, dili," ay, nabali. Praise God, ano kayo, "Musimba ko," oh, nabali, gihapon. Yun na lang na to, aksyon-aksyon ng mga igsoon, sayo magyapon. "Manimba ko, dili. Musimba ko, dili." Na pinagyog mo kusog ang ulan, mga igsoon. Moingon na gyud ang huna-huna, "Musimba ko, dili." Pero ang tinuod nga Kristohanon sa tanang panahon, musimba o musimba na sa Ginoo. Amen. Nakita ni Abraham ang bukid. Sa iyang pagkakita, iyang gingnan ang iyang sulugoon, "Pagpilin ka mo dinhi, kay ako ug si Isaac moadto sa bukid aron sa pagsimba sa Ginoo." Namakat ba si Abraham? Wala. Kaya ang paghalad, mao na'y pagsimba sa Ginoo. Hallelujah! Iyang gibuhat ang tingog sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Praise God. Karon naabot yun sila, mga kaigsuonan. Sa wa pa